maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada na punta mga igala di nga tulumanon sa kahanginan si on air, Katikisis on air. O ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon mga higala nga Lunes, pitsa 23 na kini sa bulan sa Marso tuig 2026 to. Palayo na mga higala ang mga closing ceremony sa atuang mga kaeskwilahanan, no? Ubay-ubay na mga higala nga mga baccalaureate masses nga akong gisaulog, no? Alang sa atong mga kaeskwilahanan nanap na diri sa Ulunsod, na po diri sa bukid, no? Maayo kay mga higala kay nahitabo gyud nga ingon-ingon ni ana ang mga nahitabo, no? Labi na gyud kun ang principal o ang kini bang principal o kining head teacher katoliko, no? Pero madili magkwanta pud sila ginagmay po, do na pud sila mga prayers, no? Mga doon na po sila yung mga gitawag nato sa in English o prayer service. Pero okay ra sa naghapon. Ang importante nga, nagpasalamat. No? Pero sa mga Katoliko, dili mahimong prayer service, misa ginang ilaha. No? Padayon ta mga galas, ato ang mga buhatuno ni ining kamudtuhon. Binuaran na ta mga galas sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. March 23 and March 23, Lunes kini mahigala. Pope Leo XIV recently appointed Cardinal Gabriele Casilla nuncio to the U.S., known for his wide diplomatic experiences, and he is expected to bridge the gap between Trump's administration and the stand of the Holy See with regards to migration laws and the war in Middle East. Kini si Cardinal kuan mahigala, no, Gabriele Casilla, muni siya ang papal nuncio to the Philippines sa panahon ni kining Presidente Duterte. No, muna nga nakita ang iyahang gyud nga diplomatic attitude, no, diplomatic stand with regards to political problems. Muna nga pagkakaroon nakita ni Pope Leo ang maong matud pa kinaiya ni Cardinal Gabriele Casilla, muna nga siya gyud ang gipili karon sa atong talahorong Santo Papa nga mao mo representa sa Vatican didto sa Estados Unidos isip Apostolic Nuncio. Balita mga higala gikan sa CBCP, Diocese of Baguio warns parishes after string of church theft. Bino mga higala daw, mao kini ang gibuhi ang pamahayag usab sa Diocese sa Baguio sa diha nga ubay-ubay gyud mga higala nga mga sacred vessels o mga balaan kaayo, mga sagrado kaayo nga mga butang sama sa kining kalis nga gamiton sa misa o kining mga incense boat, mga censer mga higala, no? Kana bitaw nga gamiton para sa mag-insinso. Ang gipangkawat sa mga upat gyud kini ka mga parokya mga higala didto sa kining Bontoc sa probinsya sa Bontoc, Diocese of Baguio. So muna nga nanawagan karon nga ayuhon gyud tago. Bisan dili sa ato apod kay kan gud kanang mga butang nga medyo mahalin kay nara man pud mo palit ini. Muna nga dili lang didto sa Diocese of Baguio, diri pud siguro sa ato. Dili nato ikumpiyansa sa mga kasimbahan, no? Dili ginato ikumpiyansa ning atong mga gamit kay naa may mga kawatan og manok, naa po'y mga kawatan og mga gagamitan sa sakwan sa simbahan, no? So mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon ta mga higala sa ato ang mga gimbuhaton. Bueno, ari na ta mga higala sa atong saint of the day, no? Nga ato karon nga santo, no, nga atong pangayuan sa atong mga pag-ampo, March 23. Bino sigon diri sa ato ang listahan
ang ato karon nga santo patron mao si San Alfonso Toribio de Mogrovejo, no? Sa ngalan nga daan mahigala makaingon gyud kita nga katsila gini, which is true, no? Taga Mayorga, Spain kini siya mahigala. Natawo siya na antong 1538. Nya usa kini siya ka abogado, usa ka university professor, na ordinahan nga obispo, na pari ug nahimong usa ka obispo. Unya na-assign kini siya sa Lima, Peru. Na dito sa Lima, Peru mahigala daghan man kaayo didto mga native Indians muna nga giatiman pud in taon pag-ayo ni Bishop Mogrovejo ang mga native Indians dito, no? Iya hagom gidipinsahan ang ilaha usab nga tawhanong katungod. Unya nakatukod kini sa mga eskwelahan, mga kining hospital o mga seminaryos dito sa maong lugar. Unya doon na he mastered several Indian dialects ug gani kay nakat-on gud pud gani siya sa sinultihan sa mga Indian, no? Dili Indian nga kanang American Indians. Amo mo siguro ni adili lahi ni nga pagka-Indiana kay lima piruman kanang sa Amerika American Indians wala kanang wow lain pud na sila. Kini mga Indiana katunay mga gagmayon, no? Mga gagmayon ba. Nya namatay siya ni adtong tuig 1606 unya na-canonized ni adtong 1726. So karong adlaw mahigala ang atoa karon nga santo mao si San Alfonso Toribio de Mogrovejo. Abi na mahigala, no? Ato dahil nga timbayao ng akong mga classmates, no? Dinha sa may hapit na may pamalhinon, no? Hapit na may pamalhinon mahigala, no? Dinha sa may Siquijor si Padre Obing Masyon, no? Unya diha sa may kuan Padre Obing Masyon, unya diha sa may kuan kanang Himalalod si Father Dami Hiramis, unya diri sa may kining Batinggil, no? Si Padre Tonton Arnaiz ug ang iyang kauban, no? Si Padre Dodong Ruiz. Nala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala, kumusta na ang atong mga kaparian? Excited na kayo mga higala, no? Ang ato ang mga kaparian sa bag-o nilang assignment. Ang mga tao wa pabaya kabalo. ang instruction good ni Bishop namo nga ayaw sa ninyong ipahibalo ha kay basin og doon na unya mga changes. Pero ang uban nakabalo na, nakabalo na ako mga sakop, no? Ana no kay di man jud lagi nato, dili man gyud nato lagi makumkum ang aso. Ano lagi natawa ko. Walay aso nga makumkum no muna nga nakabalo na gyud ang mga tao kaysa mopulid diri sa iyon. Tala, no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hidaot kita nga anaa kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas. Binawarin na tayo higala sa atong catechism proper catechism. Pangutana, Father, why is it that fundamentalist groups always quote Bible passage in their teachings? Tinuod yun na. No, kay ang kuan God, bali man ang ilahan namo. Unang-una, kini sila ang unang gihimo nila mahigala. Naghuna-huna na sila og unsay ilahang itudlo. Palitan manudlo na sila. Doon na sila target nga Christian values or issue or whatever na ilahang itudlo na ng adlaw. And then, mangita na sila Bible passage nga muhaom sa inahang planong itudlo. Muna ilahang style. Muna nga kada sulti yun na doon na yun na Bible passage. No? Kami, dili mi kay mukot og Bible passage kay ang bali maning amua mahingala. Sila, ihatag usa nila ang ilahang pagtulunan para bir sila mubasa ang Bible. Kami, mubasa usa aming Bible, unya gikan sa Bible, among kutluon ang pagtulunan. Muna, no? Nga maingon ang uban, wala lagi mo'y quote og Bible. Dili mo na quote sa Katoliko. Gawas og kanang naay mga gitawag nato sa English og mga lay preachers, no? Para si Bo Sanchez, daghan na sila. Mao po ning ilang style sa kuan. Pero kami homily man ang amua, no? Kana bitaw mabasahon na mo ang Bible, ang usa ka kanang gitawag natong teksto mga teksto sa Biblia
na may mga topics man na mo'y among kuhaon og tagaan og pagkanang gitawag ipasabot sa mga tao. Pero sa kining mga laing relihiyon, mga pastor, munang dili ni sila magkapareho. No, di ni sila magkapareho og itudlo, dili na sila magkasabot kay ngano man. Dili man gitawag nato uniform ang ilahang itudlo matag adlaw. Ato sa Katolikong simbahan, kay usa Katoliko, Apostoliko, one Catholic and Apostolic Church, no? Usa ra gyud na ka Bible passage kada adlaw nga parehos gyud na mo nang do na tay gitawag sa in English og scripture guide, Bible scripture guides ana no kay mo gyud na among kuhaon. Gawas dugay ko mga obispo kung dunay mga espesyal nga okasyon pwede silang mogamit og lain nga kuan kanang gospel. Pero in an ordinary situation, kaming mga Katolikong pare, mga obispo, binasi gyud na labi na Domingo. Binasi gyud na sa kanang scripture guide, no? Kanang bitaw guide ba nga scriptures mo nga dili na magsigikot kay gibasa na mo daan. Gibasa naman namo daan ang Biblia para ber na namo ipasabot. Ang mga laing relihiyon magpagusto na sila og unsay ilang itudlo panalitan kabahin sa paghigugmaay. Nga doon na sila isulti nga panalitan kita sa atong kinabuhi aduna gyud kitay tahas sa paghigugma sa Dios. Ato ka nang mabasa sa ana dayon na sila, no? Tungod kay mao man kanay gusto ni Kristo sa atong pagkatao. Kung kita god og dili ta mo basa Biblia, may puruhan nga makabuhat kitang dautan. Tungod kay masalaang man kita, ato ka nang mabasa sa ana na sila. Pero ila na daan ang giistudyohan. Para nga igsulti nila based on the Bible gyud mo nang moingon sila nga full gospel church. Pero kita full gospel magyapon nga ato pero gikuha nato ang pagtulunan gikan sa ebanghelyo. Gospel gyud gihapon. Klaro? So muna nga magsigi sila og balihin. Ano takpo-takpo ba? Okay ra? Ano? Arita sa laing pangutana mahigala. No? Kabalo na mo ha. Arita sa lain nga pangutana sa usa ka awit. Ayan. Kano man nga karon bang mga panahon na ba? Why should we find time for recollection and retreat? Ngano man gyud nga kaning karong mga panahon na ba nga Semana Santa ana kanang dunay mga special occasions, kanang dunay mo graduation, dunay gyud recollection. Why should we find time for recollection and retreat? Number one is to foster spiritual growth by providing dedicated time for prayer and reflection away from distraction. No? Sa tukon sa Binisaya niini. Aron nga mapalambo nato ang atong espirituhanong kahimtang, pinaagi sa pagpangitag mga oras sa pagampo o pagpamalandong nga wala gyud makasamok. Mo na kay kana kung mamalandong ka o nya wala ka sa lugar nga kana bitang gitawag nato og exact place, no? Kana bitang usay na termino ana no nga lugar ba. Palalitan adto ka mamalandong Tianggi. Samtang namaligya kang isda na malandong sad ka. Dili kaayo magkasinanto ang imong pagpamalandong, no? Kaya nga naman, may mga distraction man. May nimong pulo pamalandong din na palit na pong isda. Manang, pila man ng kilong budloy. Hindi na pala po kang budlaya, bataan na malandong tadire. Pwede ba kang mayon, ana, nga ayaw po sige istorya da. Doon kay na malandong ko diri sa pulong sa Diyos. Tiligyan. Amo na nga, kinahanglan kitang retreat and recollection. Kay kanang panahon na, gigahin lagid nato para anak. Now, number 2, makapalig-on po na strengthen personal relationship with God. Nasaan to pa, pinaagi ni Ana, medyo mulig-on pod ang atong may relasyon sa Diyos kay you and your God man na. And number 3, it is also a time for discernment and renews one's spiritual life in relationship with God and others. No, sa to pa, panahon ka na sa pag-review, pagpamalandong, unya imuhang balik tan-aw ng imuhang kinabuhing Kristohanon sa imong pagpakigrelasyon sa Dios ug sa atong isig katawo. No? Klaro? Okay, no? So, di na lang sa takuto ba?
Dinhi lang usa ta kutog ha mga kaibigan, no? Kumusta naman dahil kada preach ng ako ang partner na usahay ang ako apod nga bag-o mo guning akong IT ron higala, no? Information technician IT nga usahay murag bag-o pa kayo, murag dili pag kay hanas sa muna nga mura og usahay wala, usahay ana. Pero karon sa akong tan-aw hinuon, makmak man yung pangalan sa ako ang IT kamao na. Pero pagsugod, medyo ga-practice pa. Pero karon may nakamao na siya, no? Hanas na siya. Pero may anak mo gina. Primero, dili pa hanas, pero madugay, naka-experience nagmayo, kamao na kayo. No, di ba, Mac, no? Okay. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.